everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag Tagulkol sa Rihas. Mauna niya ang katumanan sa inyong kagustuhan, Mami. Alang sa kong kaluwasan. Magpalayo ko. Muato ko sa Amerika. Kaya siguradong luwas ko sa sindikato dito. Mami Gloria, Daddy Frank, gisakripisyo ninyo ang inyong kinabuhi alang na ako. Pero mangandam ko, Mami. Daddy, mangandam ko. Kaya inibalik na ako. Maila ang akong panimaos. Luwas na ko. Minarga na kining fast craft nga akong gitakuan. O dili na sila makasunod ako. Wala pulis din nga mo takop na ako. Wala sindikato pag mugukod na ako. Pero sa Linda, kumusta naman ka siya? Nakapalayo ka sa Linda sa mga pulis. Wa ka siya madakte. Mas may pang nag-inusara na lang ko. Kaya mga tao nga madoon na ako mawa. Mahanaw. Pasaylo ako, Linda. Naamong ka mo sa akong dimalas. Napagan ang imong pamilya tungod na ako. Dinhi ining kalibutana. Dili mahimong huyang ka. Kinahanglang isog ka kanunay. Kinahanglang utok ang magmando o dili ang kasing-kasing. Mindanao ang padulgan ining fast craft nga ako gitaguan. Unsa man kay nagpaabot ka na ako dito sa Mindanao? Unsa man ka? Baya si Insong. Arko! Arko! Ako! Pitik nga no! Sinadug mo! Kiyas lang agi mo! Imong bilahan! Tanggal ka ng bayutik ka! Pawa niya! Pawa niya! Pahawa niya! Ay, sakita! Yabag ka! Imong bilahan! Ay, kanindot. Baya! May ikatog din sa bilahan. Ay!
Yabag eh. Papay, papabuan. Hindi tayo katug din o. Baya, ikabak. Uy! Uy! Ani, masulti lagi ko pero ani lang mag-akbo lang ko din. Oh, yabag ka pa. Ay, ay, ay! Ay, ari ko. Sibita ha? Kuan, una, sulpa na itong problema. Oh, ganoon. May kano nga nagburdo-burdo ng syudad. Ha? Asa? Sa Colon Street. Pupidag nga no. Ano na yun, Sung? Mo! Tanda na yun! Tora, ari ko, tora. Oh, pupidag nga no. Maniniyot. Wan, nagsigig picture-picture. Ari ko. Eh, nagselfie-selfie pang dangas ug agtang. Sung. Tating gawi. Dua ano to? Okay, game! Ay! Oops! Pagkinay bayot eh! Saan bayot? Jo, taig buhok. Hey, you! You tas mga guys, Diyo ha? Diyo tayo buhok, ay yap! Ouch! Kasakit ako dyan. You. Dyan ka. You, no manners. No manners and right conductors, ha? You sorry, Diyo. You sorry. It's alright. It's alright. Sorry, Jo. Jo, taig buhok. It's okay. It's okay. Okay, yo, sibatay na, sibatay. ko no. Oh, yap! Thank you, sir. Thank you. Okay, Joe. I sibatay to, ha? Okay, bye-bye. Thank you. Thank you. Ako na yan. Kasakit sa kong bula-bula. Usa man? Unsa? Oh. Siyang ka ang ganina. Ganun ka? Boy, sige hapyod sa ubo si mong punjuhan. Uy, Sung! Sama diha! Pidag nga ni mo, Sung. Nausa man ka? Napatira naman akong itlog. Ha? Ongko. Pidag nga no? Nagklaro na noon yung doon ako, ani. Ha? Tayo pa. Katawa lang ka diha. Sakit naman kayo. Tayo pa. Nice! Yabag! Gusto mong idulito na mo. Ikaw magod. Yabag kasing sabot na ta sa itong naandan. Di ba? Nalimot siya sa itong naandan. Sabot naman na ito. Nga, magdrama ta. Pero dili halatos ka na ba? Di kayo siya makahalata nga. Muna to. Nagay magpatid na ko. Pak! Sakit mo. Mitakilid ba ka? Pingis nung itlog mo. Lagi. Sige. Uy, dapat na mong ilong diri. Hoy! Yabag! Wala! Para mawang sakit. Ako ba sa ano? Bebe, ilam na. Pitaka. Asa naman? Ha? Pitaka. Asa na? Taka! Purpita nga no. Pagsipat, mag-isuksok na ko si mong blouse ang pitaka. Sapan di ay. Ah, limot ka? Oo, no. Limot magpakan ay. Nara, oh. Bebe. Oh, W-O-W. Wow! Dollars! Hala ka diha! Ubay-ubay buhol. Ubay-ubay buhol. Pero, Iwa magsakit. Kuhan, kadiyat ha? Oh, Sukdon ako. saman. Sukdon. Sukot. Pagpidag niya no! Kadiyat lang siyong. Barog siguro niya. Barog sa! Ha? Sikit na ko. Saman. Ano ni? Ha? Ano ni? Ang unsa ba? Pagguot na ko. Ingon ini to ka baga. Ingon ini oh. Unsa man? Huwag ko malimot. Ako bimikot. Sukod gani. Master kay ko na, pero iyap kwarta. Ate kay kumayo na. Arko! Ano mo lagi? Di ko mo sipyat na sukod. Daay nalimot siguro ka. Ito gana. Pabor ba kay ka sa kong siko? Ang unsa man god? Nap! Ay! Siko man ko nimo, oy. Guriyo ka pa. Tonol! Unsa oy? Tonol na yung imong gisuhik mo nga ka. Tonol na yun. Dada bitaw. Tulo na ka buak. Ay! Ouch! Grabe naman ka, gihatag na gipunan, pagisiko gyapon. Napadi ayo eh. Napiit. Ay, duha ka buok. Napiit. Nap! Ito na, oy!
Napadi ay, uy. Usan na lang kita, Na, 20 pesos. Uy, dollars to hanggaw! Ay, $1 na lagi. Sigurado? Lagi! Sigurado yun ka, ha? Sigurado! Managoy para ikal ini. Tas, dito ka pananggi ini. Limot kang daghantang baktin. Unahon na to sila. Una ang atong kalipay. Sabot ka. Sila. Una. Ya, Usa pa. Ya, masanggi na magtin. Ay, Ulagi. Ako'y angal, ana. kini na. Di pa yun ang mga bakti na to. Magtin. Tara. Pailisan taning mga talas sa itong suki. Move na yun, move! Lagi! Stop! Ay, Diet lang. Oh, Diet lang. Ay, ala, ay. murag gwapa. Gali na ra ko na ni ninyo. Kita ko sa inyong gibuhat. Inyong gikuutan ang kano. Hala ka diha! Pidag nga, no? Drama ba ninyo? Away-away ba mo? Labot man. Way kalibutan ang kano sa inyong gibuhat. No? Saka diha! Yo. Yo, miss, mister o miss, yo, no hilabutize, okay? Ay ko giningles ha kay wa kagiangay. What? Katag-an. Wa si mong mata. Amoy hinungdan nga magubang imahe ning syudad sa mga foreigners. Maangin ang mga tarungtong Say! ninyong mga mangunguot. Hoy! Mga kawatan ug Hoy! mga tulisan. Hoy! Ratatatatatatat! Buwa-buwa na baba ni mo, ay. Malait. Arko! Ganit nga. Pidag nga, no? Batak ka nag-ukab ng baba ni mo na? Di mi kawatan, ha? Og labaw ng dili mi tulisan. Muna! Mapagarbuhin mo eh! Mangunguot lang mi! Ay sa tawagan ng mga butang nga mo. Kawatan! O kawatan mo. Unya, tulisan di ay! Mangunguot man! Pidag nga, no? Ta. So may tuyo ni mo? Anong atribida magay ka? Ha? Buhay-buhay rin nga mo, eh. Buhay-buhay. So may tuyo ni mo? Gay ko. Ang may bilyaso. Hala ka diha! Pidag nga, no? Ngayo di ay! Tatawang ka. Isumbong ta mo mga Ay, pulis ninyo. Saman. makas lang, ha? Brad, kalma lang. Mo di atik-atik! Atik-atik kag dool na mo, ha? Ngayo di kag miron! Kilom lagi. Usam ka. Sige. Kalita, yun, eh. Tanis plano, pero, sige, araw ay buli na aso. Mani daw. Gini. Balas sa begini na. Agna, igo na. Ay, pon ini. Hala ka diha! Yamatra! Di ni pa igo yung isang taon mo. Mahal kin tambal sa kong batang mangon. Ha? Nakibangod batang? Bata. Bata! Bata, uy, Bata nga Bata. mangod! Na ako yung manghod. May bata din siyang Oo, nasakit ako manghod. Gayaan pon ini. Kadiyot, kadiyot. Puna na to, kadiyot. Kini. Apo na rin, sad. Kuangan. Kuangan pa! Ano Kuangan ba? pa! Okay. Salamat na. ha. Atakom na ba? Atik-atik pa! Atik-atik pagpalag! Pero ngayon, daig miron! Mining ako kay tinarong mo ni. Kanang inyo, saan na inyo? Para las yung bisyo. Klaro kayo, manuyupay mo. Uy, di mi manuyupay, uy! Ako noon, manupsupay! Gabre, siya na mo. Ay, kadiyot lang. Kadiyot, ay, stay! Isingani mo! Ano? Ano kong istorya? Mario katong... Kuan, katong yutas malubog ba? Mario, ha? Mario? Oh. Mariinsoy? Oo, igagawang dito ni mo. Guwapa unta, tumboy lang. Pidag nga, no? Taka lagi awit ay. Abi kidaot ka. Ganlan tag manuyupay. Yan, ngayon pag miron? Sis, birahan na to. Sibrahan. Dito birahan ay. Kalma lang niya. Tara, oy. Sibot na tadi ni. Paabot na turong mga bakti na to. Arko ni Nuwa. Narkong Ikaw ba? Tara, oy. Kagkisam na kang Arko. Awas kay arko ko. Arko, ikaw ba? Oh. May pinalabig yung ka. May pa siya, gitagaan mo meron ako, wa. O niya, liging imo. Unahon na tong atong nga binuhi. Yatagat pagdako ang tumboy. Tuo magkadayon at tutubuya, ating atong iya. Mala na. Basta kay nga ako. Tinarong akong pagtabang niya. Basta, atik na itong iya. Atik na. Basta saan sa gaan na. Akin lagi. Lutaw sa nabatasan ni mo. Kawatang mo tinabangon. Dauroy! Ay.
bata! Yay! Yan ko, Mga kuya bata. Arko. Miss Kuya Arko. Yan na, mi. Dali mo makis. Buhong mo ron. Buinas mi ron. Daghan mig dang pansit. Di apay pan nga yuyo. Pan burikat. Kining, unsa ni? Basta, unsa ni pana? Kining ni palaman ba? Singa na ni. Di, bahog-bahog. Pan burikat pa ni. Uguban pa, daghan ni. Atak mga bata, atak! Pigpay yan. Ay, Atak pigpay ni asa. na, lulo. Atak mo. Kumatigwang. Atak. Og sa mga pinangga na kong lulag-lulo. Gila na kong tatay nanay. Gidadaan tamog tambal. Sige. Ha? Ni ay dagang tambal gidana ko ninyo. Katong tambal sa katong hadlok sa hayag og tubig. Katong patulon. Ha? Kisag itong mga patulon diya. Ito. Ikaw, wow. Dili yung pagumag. Ha? Sige. Katong na yung arthritis. Atak mga patulon. Kagigilid Ano naman ba? ka, wow. Ano ka, lali atak lulula. Sige, itong Niya siya nagkugubag-gubag. haplas, niya siya haplas. Relax lang mo, mga lulag-lulo, ha? Song, sige, song. Apod-apod na lang nilang ng So, na tambal. niluludaot o nilulubungot. Ano sila? Sila rin mga apod-apod to. May noon. Hindi payas pa, hap. Gusto ka, song. Lipay kay ko. Huwag kabutangan sa kong kalipay karon. Tungod kay silang mga tao sa asiras. Sila mo'y akong kalipay. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.